Tabi. Kuha na brother. Mundok pa Oh, sige, palihog. Nakapay lugar, ikaw pa. Sige, palihog. Kaya walawa. Alright, so manamig pa huway. Karon kay mo kaon mi o Filipino food ni ita mi o kananan. Nya, Moto karon mo atumig Barkada Pinoy. We'll see if lami. 4.5 stars man sa Google. Kay ganahan man among birthday boy mo kaon og Pinoy food. roll. Ay, alas 6 na. Ibagting ng kampana. Ang atong sakyan nga tram kay padong dito. Okay. Padong namin dito sa Filipino food shop. Barkada Pinoy. Barkadang Pinoy. Finally, Pinoy food all the way. Uy, pangga. Wala na magipakita ng detalye kung nag-order naman mi. Gutom na dyan kaayo, magpaabot na lang mi. Huwag na may kaon. Oh yeah. So, pupunta na kami ng Birarokmar. Murag humana daw ang fireworks. Hala. Ngi, kabati. Moto tamis kam. So, amo na lang i-meet ang among friend. Shoutout sa iyo, Blanche, Melbourne. In 3, 2, 1, magkita namin ni Blanche. So, mga nag-catch up na niya sila. Murag yun sila, 30 ka week na nga nakita, no? Picture tani sa Ano na sila? Kani si Blanche, kani si brother... Limot ko brother Jason, brother Jason. Mao niya ang mga hasi diri sa Melbourne. Abisado na tibok syudad diri. Okay. Muli namin sa mga hotel guys. Nakapahuway na itawag mi for tonight. Hi guys, nanami sa bus. Dongme Great Ocean Road. It's a whole day tour with stops in between. Ang highlight sa tour kay ang Rock Fossils. Ito si Ka-Apostolis. Nakakita natin si Pedro, si Juan, si Paseo, si Chele. So just behind us, we're looking at the beautiful Flinders Street Station, built in 1910. First destination. So guys, masak kami dito sa Abong. Naain mga nag-surf dito. So makakita ka rin mga nag-surf dito. Mga brother, dara. Kita ka na dia. Busing. Ay, gol ulit, busing. Dugag po kayo ang waves. Grabe, di madawi. No wonder, daghan kayo mag-surf ka rin, no? Kay tugko kayong waves. Panindot, hindi kayo dagat. Medyo warm po ang ilang tubig diri. Unsay mong gikaon pangga? Warm. Puto sa Malabuyo. Puto. Tuba nga giripak. Ang ampaw. Pero lami kaya lang ampaw guys. Kung makatilaw ka ani, actually di ka gutumon. Ikuam ko yun. Kung bagpas mo. No? Lahog. Kaon sa mga brother. Kaya mo siya gutom. Ngayon yung konsihal. Ginagawa mo? Nalipong namin sa eucalyptus. Kadalingin ng eucalyptus. Eucalyptus. Kaya ano, pagkaon di ay siya sa mga Wala. pagkaon niya sa mga koala. So, pangga asa makakaron? Actually, nag-stop over ata. Hindot mo ganing view. Good. Video lang sa mga tao. Picture. Diba? Anong tawag ko na kayo? Pusing! Ngayaw kong isda, pusing na eh. Ngayaw kong isda, mga brother. Sige, mabalik namin sa bus. Okay. Pangga! Kay mag-picture ko. Kapin ako. Hindi pala kulakaw yung pusing, guys. Oh! Hey, go! Guys, kita na kong kuwala. Mga brother. Dili lagi siya muli. Artik. Okay ra kay duol-duol ra sa pero di lang siya mulingi sa kamera.
Pero akong asawa, naka face to face siya, nakakuha siya footage yung face to face. Ako wala. Ara mga brother. Ari ko wala brother. Dari dari. Badol ta. Junjun buhi na. Mary Grace. Yang nam tiga na. Mangita sa may karinderya. Lag na imong dos tag cheese ng taco soccer nga na moro gyud akong ipangita. Mao sa may kaysa. Sorry pag kita karinderya diri. Limot ko video. Ano demi? Ipoka ko sa akong to. Kapilan na gibuhat daw sa iyang life. Kung naman ganito tao nga kapoy kay dili ako. Sige. Si Busing kay kada adlaw ni siya maginaani. Some unique features about the forest. The first one is this guy here. So this is a mountain ash tree, and it's the world's largest flowering tree. Okay, they can live to be up to 200 years old, and a very unique feature about them is once they get to the end of their lives, they start to decay from the inside. Tabi. So peaceful kayo. Wow. Nice kay do. Mura manig na sa Jurassic Park panggay. Panga mura sig na sa Jurassic Park. Unsay may kasulti? Unsay may kasulti ha? Ha? Unsay may kasulti ha? Lord, thank you for your present. Okay, nireklamo na siya. Kaya pasaka ko no. Rana. Limot kayo na. Sakit na ako akong ilok basa na. Saan kayong ilo? Kautot pagid siya. Kautot eh. Alright mga brother. Nandong nami sa 12 Apostles. Naglakaw nami. So in a few minutes ipakita ako ninyo ang 12 Apostles sa photo unsay dagway ani nila kay wa pa og jud ko kita ani. Unsay mong masay? Ito nga, wow, amazing. Kanang kay dili nimo ma-explain ang imong ma-feel na naa ka diri karon. Di madawi gikan sa syudad hangtod diri. Kay ingon jud ko nga dako kayo ang Melbourne. Melbourne pa ni ha? Wala pa ilabot ang ubang part sa Australia. Og nahuman na gyud ang among trip to 12 Apostles. Og sa uban pang mga stops. Kita sa aming brother Abby, no? Kana si brother Abby mao nang pinakagwapo diri sa Melbourne. Murag artista do. Jason Momoa. Ay, mga brother, ara. Tara. Nabot na ang Jason Momoa sa Melbourne. Ara. Happy birthday! Ay, salamat brother. Open na close? Ha? Open na close? Brother. Okay na. Pag muna ko ni ha. Mana. So namin diri karon sa ice cream man. Pinoy ang tagiya ni. Ingon si brother. Pinoy Tagiya. So ingon si brother Happy nga last week ko no, na diri si Ann Curtis. Si Ann Curtis. Diri galing ko no. Diri galing gayaka ko no. Pwede hugawas lubot. Ipalit sig ice cream diha. Na. So mutilaw sila. Dila sa mutay busog na ko. A few moments later. Kasi mo ginasuwayan ka rin, Master? Ay! Taho! Bisaya! Nice! Tagasa mo, sir? Cagayan! Chada, Cagayan! Cebu.
Sino masulti, Master? Lahi ang ilang tahog diri. Social ilang taho, no? Social ilang taho. Ano man? Mausap ang imong accent. Alright, alright. Right. Kung mari mong Melbourne. Ayun yung dito. Sa paano ba tayo? Kariton sorbetas. Alright, mga brother. Tayo, shakers. Ulit. Pahuway namin. Manamig pakaon. Welcome to Colon Street. So, ganahan sa mga balindiri. Ganun ko inani everyday. Motor. Kuha na brother. Mundo pa Oh, din. sigiti, palihog. Nakapay lugar, ikaw pa. Sigiti palihog. Kay Waluwa.